Hoy, ex! Gano'y mo ko gibiyaan? Samantalang gihatag na ko ang tanan. Hoy, ex! Kita ka ni! Pero sa ako, ka kita! Hoy, ex! Bona na imong bago! Mura magaan! Hoy, ex! Di ata, hindi pagpartaan na ko mo. Bala mo sa ako kapangit ba? Labya punta ka! Hoy, ex! Gibiyaan ko ni mo ka nangita ka gwapa, kay gwapo daw ka. Pero dili! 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 Hoy, ex! Abi na kong tarong ka, pero palas ka sa akong amiga. Yo pagsad kung dili mo matuman para di ka masalikan. Doon naman tatay kay sabutan, unta tumanon na to ang tanan. Ako ka. Hoy, ex! Sabi mo, swerte ako sa'yo na nakilala kita. Sana hindi na lang kita nakikilala kasi nangiiwan ka rin pala. Hoy, ex! Abi ko bag akura. Pero daghan man day migagukod sa imuha. Hoy, ex! Abi ko gubanan ko nimo sa paglakaw. Ando pala, kuraday isa. Hoy, ex! Abi na kung ikaw ang akong kaagbaon. Dili man di ay. Hoy, ex! Abi ko magswerte ko si Muwa. Si Atay. Wa man dahil yung pagkaswerte-swerte. Wala mo kong minatay, ani. Siya. Oh, God! Hoy, ex! Kusog kay ka mamayot, pero wala kagaw na una nga imong ut. Marag siling ko yun! Hoy, ex! Anong imo mo kong gipaasa? Nakabalukag ikaw na kong pag-asa. Ikaw man ang hiyan. Hoy, ex! Sa una, love kita ka. Karon, labya na lang ka! Hi, ex. Happy magsari sa inyo. Hoy, ex! Gapos-pos maka sa happy road trip. Pagtarong mo daw kabisig maligsan mo sa kalsada. May... Ay. Hoy, ex! May pang-iro. Toy-toyon mo dool. Ikaw, isang unsa pa ganyo, di mo dool! Grabe ako, maestra ba? Si Pangitas akong ex. Ma'am, nalipay na siya sa lain. Nasakitan kong kaayo. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード噂の Dreaming が忘れないで Hoy, ex! Sabi mo, ako lang sapat na. Sa kanunay sakit ako't nakay mo hila
Sa kanunay biyaan ko, di na kay masakitan. Sa kanunay paglakaw, di na sakit sa dugan. Hoy, ex! Sige kag pamayot. Ayaw pagkuan kay ikaw ay pusot. Kabalo ka? Hoy, ex! Abit ang magdugay ta. Ando pala, nagdugay ka sa lain! Ex, ngayon ka kaboto ni mo ang langit para sa kuha. Tapos di atay, di may kakakuha, sumukong mo na nga dako kayo! Hoy, ex! Di mo kong gisaaran nga magtukod tang duha og balay. Pero gatukod na mo balay sa imong ikaduha! Hoy, ex! Anak ka, mag-happy-happy tanduha. Manong na magkasiyahawa, magkasakua. Hoy, ex! Abi ko, magdugay ta. Tukod pa tagbalay. Ako pa'y nagtukod, ako'y naglansang, pero sa lain, naaka dito ay nagyahay-yahay. Hoy, ex! Hilas kay ka! Mahalo kag okok! Pwede mong uyab karon murag okok! Hoy, ex! Abi na ko ikaw si Mr. Right, yun pala si Mr. X! Grabe, makahilak po ni X, oy. May pangbato, ilabay kusog kaysa ato, isang nagdugay na gay, wala kong kusog. Hoy, X! X na yung ngalan karon kaya masunod ako mauyab-buhay na ang ngalan niya. Hoy, X! Nadinig kanta para sa inyo ha. 1, 2, 3, go! Shout out to my ex! And happy condolence! Hey! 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 I go to St. Peter's and happy condolence. Hey! Hey! Hey!